Nanawagan magkaparian sa Basilika ngadto sa mga deboto nga ipatigbabaw ang kalimpyo sod sa simbahan. Kinihuman nag-viral ang pagpamunita sa usa ka langyaw ug asawa nini sa gibilin nga mga basura sa mga deboto sod sa Pilgrim Center. Ani ang report. Mao kini ang video nga kuha ni Dudes Milan sulod sa Pilgrim Center sa Basilika. Makita kining langyaw ug ang iyang asawang Pinay nga namunit og mga plastic bottles ug mga basura nga gipanghipos human gipangbiyaan lang sa mga nanimba. Ang naasoing video nag-viral ug niani og negatibong reaksyon batok sa mga nagpataka og bilin sa ilang hugaw. Gihulagway ni Father John O'Hara ang gihimo sa mga nanimbahay pagpakauwa kung dili lang sa mga sugbuanon kung dili mismo sa balaang bata. Makauha usab nato ng mga deboto sa Siro Santo Niño. Kitang gipakita nato ang debosyon diha kaniya pinagis no pagsimba, pero wa nato puy ang mensahe niya nga hinluan nato ang kagalingon pinaagi sa paghimo og mga maayo usab nga butang para sa uban. Suma sa labang pari sa Basilika nga isip mga deboto ni Senyor Santo Niño unta ipatigbabaw ang kalimpyo. Apil na ang saktong pagpahiluna sa mga basura ug dili kay ipamilin lang bisan asa. Kanunay usab kana ang gi-anunsyo namo ang ato ang basura dili unta nato ibilin labi na kining mga plastic bottles kung pwede dalhon nato sa tagsa-tagsa nato kapanimalay. Kauban si Godfrey Relian ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.